Oh, what's up mga kapobre, mayong hapon ninyong tanan diha. Nabot ako sa mga balay mga kapobre, magbugha sa kong kahoy, kaya may kahoy. Di takatay mo pang suot ng lasang diha kung sa kabisi ba. Busy sa trabaho. Domingo, nasi magpatrabaho. Kaya kuan, may lang makabugha-bugha tag kahoy ng gamay. Na may kahoy din gamay.
Okay mga kapobre, humanatag bugha sa tong kahoy. Huwag sundang lagi ya. Mahuwam na siguro tag-atsa ni yung pupuntag. Atsa sa itong ugangan, ito atsa diri. Patay sundang. Kahoy tayo na mo gamay nini. Sunod adlaw mga kapobre kung di ugma sa hapon natay project nga kuan, project nga sira nga gamay namo ni sira ay nga kana sira ha. May rin siya po may na lang natay sira dragwa. Di kabiyaan yung balay kung way kuan mga kapobre, way sira nya trapal ra to sira-sira di kabiyaan ba so may iring eh. Nah unsa mi si misis siguro ni hungkap si iring aning maling iring nga ron pantay ni butang sa dito nga bog nang iring mga surab ya. Salibay ba ng iring nga bisag usab. Uli na mo nanay imong kanre isda gihungkab ni si iring. Sugba nga gihungkab. Taka mo butang god. Suroy mo gabiin ang bata oy. Mas tabuni sa tahanaa eh. Mga kapobre. Mapay wala tay sudan. Kabon na si iring. Ahak sa ni Messi so butang-butang ng isda diri sa kuan oy hibog na yung mga hayop di nga. Nga surab kayo. Nakalimot kog in sa kong vlog mga kapobre niyan. Busy mo ko nagkawas kong tubig niya. Misis rin nagkaon nang nangutang kog litsi plan dito ba niya. Muna akong gisuwa ganihang udto. Katawaan ko sa mga kauban nga kuan ko no kanang masuwa ba rin ang litsi plan ako masuwa na oy kay tanang pagkaon nga pwede ikuan usod ana kaya to di man inignorante ato agod kanang di mo kaon ng mga pili-pili kana mo ignorante yan may lami may kuan kana mo ignorante kita nga kuan kaon kita na isuwa na nato sa kanon bisag pang dessert na isuwa pwede na isuwa sa kanon. Yan din ako taas mga kapobre akong vlog eh medyo taas siguro na pabugha na og kahoy ganiha. Ya salamat sa tanang tan-aw sa po ang
mga vlog diha. Murag gamay lang tag kuwang mamonetize tag gamay ba. Ya, salamat kay diha. Shout out day ko kang Ma'am Janet Pinida. Itabang sa ko ang channel. Daghan kay salamat diha ma'am. Dali na ko tas on mga kapobre dili lang kutog kay naabsa ko laing mga buhaton re. Bye-bye, amping karang God bless. Ay, shout out diha sa akong giutangan og litson plan. Litson plan, litchi plan. Ako mong gisuwa ganiya kay ingon mas litson plan di gisud-an ako. Litchi plan man di ay. Sunod sweldo na ako bayaran kay tay kwarta ron.